kuwang pod og supervision sa mga responsible unta nga magbantay nila. So muna nga as a construction manager, dili ra ka magpalingkod-lingkod sa imong opisina, no? Or ikaw as a civil engineer, dili ra ka magpa landong-landong. Kinahanglan nga tan-awon jud nimo every time nga naay major nga trabahoon nga buhaton, no? Kay dili ra na nimo i-delegate sa safety officer, no? Dili ra ing ana, no? Kay ang safety officer usually, especially if daghan mo, let's say for example, abot mo 100 workers, no? Maatiman din na niya tanan or ma-survey or makit-an ba din na or say tawag ana, mabantadyan ba din niya tanan, no? So dili mo na nga tanan nga supervisory level sud sa construction site, kinahanglan nga responsibility po din niyang safety and health o well-being sa mga tao, no? So let's say for example, kanang naay mga working at naay mga trabaho sa kanang kuan at a certain height, no? So mo na nga daghang hanglan magpantay, no? Especially mga engineers or safety officers or even the construction manager. Aside from that, workers lack awareness on occupational safety and health. So mo lagi na giingon ganina, no? Kaning C and D mo ni sila kasagaran mag-uban, no? Workers lack awareness on OSH and workers have limited trainings. So usually kaning mga kuriputon nga mga tag-edya o construction company, no? Usually dili jud ni sila muhatag og kanina mga mandatory 8 hours nga OSH seminar for their workers, no? Kay mahal ang gasto. And sa among partner nga training center sa una sa among company, that is 1,500 pesos per head, no? So imagine magpasud ka og mga trabahante nga kuan ka buok 100, so pila na, no? And dili ra ba jud mo stay ning mga trabahante ha. So kasagaran imagine sa mga sa kanang management or the construction company na usik, no? Mo nang dili sila kasagaran tagaan og trainings. Pero ang consequence jud ana, no? Mo lagi na mga aksidente and dili sila trained nga maghimo or mag-build og kani mga improper kani mga proper nga temporary structures, no? Or unsa pa na diha, basta daghan silang wala mahibaw So due to lack of training, workers build improper temporary structures, tolerate improperly guarded floors, no? Work with unstable or unsecured scaffolds and use defective equipment. And very important, no, kaning mga temporary structures, kaning mga guarded floors, kaning mga scaffolding, important. Kasagaran na ba po din sa ato? I am not sure if kuha na ba kanang kanang ang mga construction sites din sa ato wala na hing tolerate anang paggamit og mga lumber nga scaffold, no? Kay it is not allowed na sa dole. Ang gi-allow sa dole nga kuan kanang scaffolding material is kadtong GI pipe, no? So mo na kung dili pod train ang imong trabahante nga maghimo og mga kaning scaffolding or kaning mga temporary structures, no? Dili mamao paghimo and it could cause accidents, especially if wala matarong og brace, wala matarong og secure, no? No na nga as kuan kung limited man ang training sa inyong mga trabahante, it is your responsibility, civil engineers, to check on kaning mga temporary structures nga ilang tukod. Kay mo ingon rabas foreman nga hayara na, no? So mo na nga di jud ka magsalig kanunay ni foreman. Although si foreman lihiro sa mga trabahoon sa mga sa construction site,
no, it is very important that you also would check on kanang tanan nga gipang tukod diha kay si foreman experience ni dyan, no? How to execute sa kaning mga plano. Pero regarding the kanang mga technicalities, let's say for example, safe ba na ang angle sa ilang ipanghimo ng mga bracing, no? So tan-aw na nimo kung safe ba na. So mo na importante imo nang trabahoon og responsibility, no? So accident reports lack relevant information. So mo na'y problema kasagaran kay tapulan mohimo og report, no? Muna yung namatikdan kasagaran, especially sa kanang mga uban kaning mga subcontractor na mo sa una mo dyan ay problema, no? Kay every time nga maghimog accident reports dili kompleto mo na nga pukpukon ha ang safety officer na mo nga next time ha kinahanglan nga ang report detailed kaadyo kay dili ko mo tolerate aning mga ing-ani nga trabahoon nun, no? Nga nagmantinira kag ing-ani ang reporting. So mo na nga dinhipod sa atong kuan kanang dinhipod sa atong subject, I would encourage, no, nga kani maghimo og mga reporting, mga kanang kuan let's say for example narrative report or kaning pag-report, let's say for example atong mga exam would be situational, no? Let's say moingon ko 9 aksidente for kuan mo ni ana nga hitabo unsaon man imong paghimo og narrative or kaning unsaon nimo paghimo kanang detailed nga accident report narrating unsay nahitabo, no? So practiceon ta mo unsaon na paghimo. Oh my god, nawa ang internet. Balik dai, sorry. Okay, so accident reports lack relevant information. Proper investigations are hardly conducted. So mauna, dili mag-conduct og investigations. Kay mahadlok sa kaning mga consequences kung ang resulta sa imong investigation would be kanang unsa na kanang ikaw ang responsible di ay, no? So mo na nga walay mga proper investigations nga gipang conduct and work conditions, no? So kaning work conditions mo ni ang environment, no? So maadyo ba ang kaning nabay mga welfare facilities or kaning unsay tawag ani kanang nabay good housekeeping, no? So mo jud na hinumduman ninyo nga every time nga hapit na mo end, let's say for example, no, magsugod man ta kasagaran og trabaho 7 to 5 o'clock, no? 5:30, no? Ingana among work schedule sa una 7:30 to 5:30 or 7 kinahanglan na ngadto kay 7 mag-start na og toolbox meeting. Usually mudagan ang toolbox meeting og usa ka oras. So makasugod ang trabaho og 8:30. So every hapit na mo end ang time sa trabaho, let's say hapit na 5:30, no? It is very important nga kamo construction managers pohon or project engineers pohon nga to practice good housekeeping, no? Para ang working conditions ato dili ta kanang kasagaran o dili ta ma-minimize nato ang occurrence sa mga accidents kay nganuman usually ang accidents, mga minor accidents nga mo-occur, masapite, makatunog og lansang, madaplisan or kanang masaghid sa hait, no? Mo na nga before ta mohawa sa construction site or before ta uli sa isig kabay nato, importante nga pahinluan na nimo ang workplace, no? Kung naamang gani mga nagkalat-kalat diyang kabilya, nagkalat-kalat nga mga lansang palihog og punit ug ibutang sa saktong butanganan, no? Kung makabantay ka diha og naay mga hingusli or kanang hinggilit nga mga hait, no, nga possible nga pwede ka masamad. So importante hipuso na nimo. So good housekeeping,
So importante ka na. Okay. Safety problems in construction. Workers are temporary and constantly changing. As a result, there is often a tendency to take shortcuts. So, mo na akong giingon ganina, since dili kanunay naa or since dili constant ang mga kuano kanang construction workers sa site. So, na mo abot, na mo hawa, na napoy mo abot, na napoy mo hawa, no? So, usually kapoy na magpa-conduct og training mo na mag-shortcut na laman og naman gani mag-conduct og training moingon nga kahibaw na mo unsa yung buhaton ana bisag og uban wa pa kahibaw, no? So mo na mag-shortcut mo na nga naay mo na yung mga problems, no, nga dapat ninyo i-address pohon. And each site includes many contractors performing different types of work in close proximity to each other. So mo lagi na main contractor, and since dili man dyan maka-function or dili media specialty ang kanang trabaho onon mo kuha jag mga subcontractors, no? So let's say for example may subcontractor for subcontractor for kaning mga foundation, no, na sila mo trabaho ana, then ako subcontractor for kaning let's say high-rise building nga imong gitukod. So na subcontractor para sa kaning mga seismic nga kuani mo kanang usa na kanabang structural dampers, no, kanang paglikay nimo or kaning mga prevention nimo nga or i-isolate nimo ang building sa vibration sa earthquake na mga ana, no, nga mga trabahoon. So imo nang ihatag sa usa ka subcontractor. And then HVAC, no, kanang regarding sa kanang mga cooling sa imong building. So maghatag na pugod subcontractor. And dili na nimo makontrol si tanan mo nang since kung naay mga bag-o silang trabahante di ka kahibaw. Wala din nila gi-training na napoy maaksidente. Mo na, no? So mo na kasagaran nga problem nga mo occur, no? Ngahinungdan nga nung na aksidente mo mahitabo. Working surfaces, machinery, trenching, and scaffolding are constantly moving, being reassembled and modified, and new hazards are constantly emerging. So mo lagi nahong giingon nga kada trabaho sa construction site kay constantly moving man, no? Dili ra man ka magstay sa usa ka particular na trabaho onon. So naa jud mo emerge nga mga potential hazards or possible occurrence of accidents or incidents. Aside from that, workers often do not have the control over the physical hazards on site, no? So wala sila control of the kaning mga hazards nga pwede mo occur on site. Environmental hazards are often encountered by the workers. These include toxic gases generated as byproducts of combustion, dust from sauce, vapors from solvent, and noise from equipment. So na ako experience ani regarding sa construction of telco towers, no? There was a Chinese na po kanunay lang mo jud ta makakuan og Chinese, no? There was a Chinese dili ko sure if engineer siya or supervisor or worker raman siguro to. We were working on globe man siguro to nga project or dito. I was not sure, no? I'm not sure. Basta telco project to siya. And usually if rooftop towers ang imong construct, no? You would locate the foundations, locate the structural members, let's say for example the beam, no? Kay mag-create ka og bag-ong foundations. And unsa may imong buhaton? You would drill parts, no, sa kanang kuan imong ilocate ang butangan sa imong foundation and mag-drill ka og holes ana para magbutang ka sa imong reinforcement. And then what happened, no? After we drilled the reinforcement, supposedly magbutang nami sa among mga reinforcement and magbuhos na ta may pagkagabi. I instructed my workers nga since kuan man karon holiday ba to? Yes, holiday.
since holiday man karon wa tay trabaho. And then this particular Chinese worker ning adto na hinon siya on site. Wala siguro siya pud ma-instructan sa katong Chinese nga engineer nga walay trabaho, no? So ing adto si siya, and then dito man pud ko adto sa site because I was nagkuha ko sa kanang mga samples sa test specimens sa concrete cylinder, no? Kay diha man po'y structure na gi-built ato before the foundation. So it involved kanang pagbuhos og reinforced concrete. So moto nga nagkuha ko. And then what happened, no? Ang specifications for that project was para na ay bond ang concrete, ang old concrete ug ang new reinforcement nga imong introduce sa structure, you need to use katong epoxy-based chemical, no? Something like that, no? And then one of the material specifications or manufacturer's specifications was kinahanglan nga tangtangon tanan nga dust or abog sa kanang katong imong gidrail. And ija mang gibasa, no? Wa po ko kahibaw nga nagtrabaho dis jeng hawa naman po kato nga time. So sige sa trabaho. And then what happened, mo na to, gibutang or gi-apply na niya ang epoxy or katong chemical. And then mo pa may nakahibaw nga if basa day or mag-apply ka adtong chemical ug basa, no? Muaso si siya and then baho kaadyo ang kuan kanang ijang fumes ba. So it affected his kuan breathing, no? And nakahibaw ra mi kay ang tag-ija nanawag na naho yun nga, sir, nalagi trabahante yung so dinhi unja kuan mo lagi kanang accident o kanang naglabot man gito siya sa kanitong mga chemicals banjing aso kamoto mo to nitabo gida sa ospital whatever mo na. So moto I think na kuan si siya kanang na siya disability karon tungod adto or I think okay na si siya. Wala ko ka-sure kay wala na ko ka-update ni Jan, no? Kay it was that time also that I left the company. And moto, muna importante nga for these kinds of kuan kaning mga ingani nga mga trabaho, no? You should give kanang proper nga instructions sa mga trabahante. And kung naama gani mga subcontractors, kato sila subcontractors man to, make sure that the engineer of that subcontractor na-inform na i-make sure nga na-inform sa engineer sa subcontractor tanan ni mga trabahante. Kay kadtong time wala man pud koy kuan kay ahorang gi-delegate ang trabaho sa site engineer pod sa kumpanya. Kay I was kanang nagready pug ko sa kanang uban nga mga projects, no? And is very important nga kanang ug naman gani mga chemicals or naman gani kaning mga ingani na trabaho nga mag-involve og mga toxic gases, no? Or kaning mga ingani noise from equipments, no? Is very important to safeguard, no, your kuan kaning mga trabahante. Okay. Some reasons why Philippine construction industry lag in safety. So first, failure of contractors, builders, and owners to realize freedom from accidents is a major step towards construction industry. Mo na problema kay usually contractors would think of business first, no? Wala sila maghuna-huna nga kung may aksidente nga may tabo, no? Usually, let's say for example, no, atong ihatag nga example, dili mo gasto si contractor or imong employer o kanang kaning PPEs for your workers. Ganong di man kay mahal ko, no. So unsa may consequence ana, no? Moingon ka mahal sa kinaunhan ang gasto. Pero maura ng gastuha pag kinaunhan. Pero og nay maaksidente, no?
unsa may mahitabo di masamot og kadako a gasto, no? So ingana dapat ang huna-huna, no? And mo na problema kay usually ang contractors dili maghuna-huna og safety, no? Nga og nanahinoy maaksidente, mas dako ang gasto compared nga gi-ensure nimo ang safety sa og well-being sa imong mga trabahante at the first place, no? Persistent use of inefficient and unsafe construction methods aside from seeing absence of work planning, no? Persistent use of inefficient and unsafe construction methods. And I've noticed this a lot, no? Especially kanang inigkuan, kaning mga dili ingon nga knowledgeable regarding sa kanang unsaon jud pag properly conduct ning mga trabaho, especially lifting accidents, no? Moingon ang kanang kuan crane operator nga okay ra na sir, ingko dili lagi pwede ingana, no? At a certain tilt unja mo abot og ingana kataas ang arm sa imong boom or sa imong crane, unja ingana ang kabugaton nga i-carry, possibly mo tilt na siya, di mo kuan man jud na, moingon nga dili lagi sir, okay ra na, ingko adyo pagbuot na ho, no? Mo na i-assert inyong kanang kuan control. Moingon ka nga mas maadyo pa nga manigurado sa kinaunhan kaysa sa unja na ta magbasol inig kawahi, no? So kaning it's very important nga kaning mga dili efficient o kaning mga unsafe nga methods in conducting kaning mga trabahoon sa construction kuan na ni kanang dili na nato i-practice, no? And ang inyong role as a civil engineer is very important, no? Kay kamo may usa sa mga dagko og authority sa construction site. And lack of formal training and education of construction personnel and workers in safety procedures. That's why it is very important that all of your all of your workers would undergo a mandatory 8 hours nga safety and health awareness training. So sa among previous company nga gitrabahuan, it is required for workers, no, to undergo or kanang mo training aning kuano mandatory 8 hours nga OSH. So so that they would be aware or nana sila knowledge regarding kaning mga safety procedures on site. Okay. Difficulty or laxity in implementing government regulations, codes, and standards governing construction safety. So difficulty or naglisod, no? Or lax kanang kumpiyansa ra nga dili lagi na kay kuan close man tonhang regional director sa Dole, no? Unja ug mag-change og director ang Dole sa region. Kuan di ay mora din mo sa ligan, no? So it is very important nga kung naman gani mga bag-o nga mga department orders gikan sa Dole, particularly regarding occupational safety and health, i-apply jud unta na sa construction sites ninyo. Inadequate government control of safety practices in construction sites. So sana. Okay. Safety and health conditions in construction work sites, safety and health management, poor compliance on organization of safety and health committee, recording and reporting of accidents or illness, employment of safety and health personnel, provision of adequate first aid medicines. So, kaning sa safety and health management, no, kasagaran sa mga construction sites, especially those katong dili jud ingon lagi gusto mo gasto, poor ang ilang compliance sa pag-organize of safety and health committee. And unsa may I will discuss later in our next discussions, no, unsay kinsay mabilong aning safety and health committee o pila kinahanglan ani kakuan, no? So mao na recording and reporting of accidents or illness, dili sila kadyo mo comply ani kay mahadlok lagi sila sa mga possible repercussions from kuan the Dole. Employment of safety and health personnel, so and provision of adequate first aid medicines. So
usa ni sa mga problema jud sa construction site. For construction sites that are employing at a certain project more than 50, there is a requirement nga kinahanglan na kay first aider, na kay at least na kay first aider, na kay company nurse, no? And ang sakop aning usa ka company nurse ug usa ka first aider naray limited number of people. So let's say 50 ka buok per kuan, no? So kung mo abot og 200 or kuan kanang 200 workers sa imong site, kinahanglan nga daghan pod or adequate ang number sa imong kaning mga safety and health personnel, particularly kaning mga company nurse, first aiders, no? Kay mataman pa di ay sa usa ka company nurse in case nga naay ma-injury or ma-accidents diya, nagdungan na po kabuok ang na-aksidente or abot og 20, no? So unsaon man na kinahanglan mo comply jud ta ani. Okay, housekeeping, no? So this is very important. Mo ganin ang giingon ganina nga it's very important to say tawag ani practice good housekeeping in your respective construction site. So nani example na nino kaning picture dinhi, obstructed passageways na anto ni hagdanan diha agianan unta ni, pero ang mga tubo or kaning mga hose or something like sana diha, no, nag-obstruct sa pathways. So kung dili ka kadyo ingon nga comfortable maglakaw, especially if you are wearing say tawag ani kaning safety shoes, no? So possible masapiti ka or unsa ba, no? Or accumulated wastes. So it is very important nga kung nay waste sa inyong kanang trabaho for the day, naay labuganan or naay designated og asa dapit na ilabog. So let's say mga putod-putod gikan sa kaning mga dos por dos, no? Or kaning mga different lumbers or mga putod-putod sa plywoods nga dili na nimo gamit, or kaning mga lansa nga napiko or whatsoever, no? Nana dapat butanganan or labuganan. Kay if imo ra nang basagdaan sa imong construction site or kaning imong workplace or sa imong environment diha, no? Again, nalagi mga aksidente like makatunog og lansang or sa pana diha, no? Floor and wall opening. So, for floor and wall opening, it's very important to practice good housekeeping. Kay mo lagi na giingon og nay mag horseplay nga magpatid-patid diha dyan ay tao sa ubos, no? So, nay matagakan, no? And it is also very important to secure these openings, no? Pwede nga imo nang butang barrier or unsa ba, no? To prevent let's say falls, or to prevent also kanang kung naay magkuan kanang magpatakag labay-labay, no? Okay, welfare facilities. Muni kasagaran, comfort rooms are not provided. Very few provide portable urinals. Okay, so I've experienced this in my project in the NGCP, no? NGCP requires the contractor to provide portable toilets or portalets, no? Para na comfort room sa kaning mga trabahante on site. So lahi ang baji, lahi pod ang laki, and then ilahi pod ang portalets for construction workers and for the people who are working in the office, no? So murag discriminating paminaw, no? Pero that is required because ang mugamit sa katong naa sa office is from the NGCP, no? Those who are visiting from kaning mga inspecting committee sa NGCP, sila yung mugamit ana, dili ang ana nagtrabaho sa sa site sa office, no? So importante nga naatay mga comfort rooms in our kanang construction sites. Kay let's say for example kangihon ang imong mga trabahante, magpatakag kangihi. So let's say pareha sa ahong mabilong mo, no, sa
kanang same as kanang the industry that I work ngadto sa NGCP. So magpataka kag kangihi nga narabay daghang wire around kanang wire around the ground sa NGCP nga substation. So kurintihan dya ka, no? So mao na it is very important nga naay comfort rooms. Scaffolding, so no provision for guardrails or midrails, toe boards, access ladder, cross bracing or anchorage, no? So it's very important to build proper scaffolding or kaning mga temporary structures. Ladders or stairs made of defective materials, unsafe position. So there is also kanang corresponding kanang safe nga position sa imong ladder, no? I will discuss that later. Naman yung mga angles, no, nga safe or unsafe, no? So it is very important nga mindful ka ana kay in case nga magsakasaka ka sa kanang imong construction site, no? So lisod na o kanang musaka kag unsafe na kanang possibly nga mo slide na kalit or na ambot na laman, no? So no handhold. It is very important for construction sites, especially kaning mga temporary ladders, stairs, kaning mga temporary structures or scaffoldings, no? Nga tanan nga let's say kanang hagdanan na ay handhold, no? Kay let's say for example nga kinahanglan nga kinahanglan nga or naakayda nga mga papel or na mga nga mga butang, no? So it's very important nga na handhold para di ka maglisod inigsaka. Okay, lifting devices, safe working load is not indicated, and it is very important that you are aware of the load na i-carry sa kaning imong cranes, boom trucks o unsa pa na lifting devices para makakompute ka dajon kung safe ba ni siya og i-lift, no, at a particular angle of the boom truck, or if i-extend nimo for a certain length ang imong boom truck, safe ba na siya nga i-carry, no? Concrete works, inhalation of cement powders, skin contact with cement mixture, and take note if kanang naay mga cement nga magpilit-pilit sa imong kuan. I've experienced that kanay nagbuhos katul kaadyo na, no? And it's very important that in your construction sites na mga sanitation or washing facilities, no, para para panguhaon to nga mga skin contact of the concrete, no, kay katul kaadyo na og di na nimo ukngon. Formworks, no helmet and safety shoes. So it is very important na tanan sa sud sa construction site magsuot og hard hat o magsuot og safety shoes. Improper handling of tools, no? So sana inadequate shoring or support. So in formworks kinahanglan nga naay adequate nga shoring or temporary support for your kanang mga forms. So let's say mga forms para sa beams, since inig magbuhos ka dili man jud na automatically makarry sa beam ang ijang kaugalingon nga kabug-aton. So it is very important nga mag-provide ka og mga support system for your forms, no, until at a certain time your beam or your slab would be able to carry its own weight, no? So bisan pa I don't know if you already have enrolled or humana ba mo sa reinforced concrete or structural steel design. Nanay mga provisions ngadto nga to design your structural components, providing shoring or no shoring, no? Bisan pa siguro mag-compute ka for walay shoring or walay support for your kining mga structures, importante nga i-consider gyapon na nimo kay og dili ka mag-provide or mag-compute ka nga walay shoring, no, sa imong kaning mga ibuhos nga mga structure, lisod man na inig kanang execute sa tinuoray na. So mao na excavation, no barrier around excavation, heavy equipment or vehicle near the edge of the excavation. So there is what you call berm, no? Berm ba to? I forgot, no? There is a certain distance nga allowed ang mga heavy equipment or vehicle, no,
So let's say for example, you have kani, no? This is the land, no? Money land kunuhay or money surface. And then you have your heavy equipment here, no? And then an excavation would start around this place, no? Kana dinhi. So what happens, no? There is a required distance nga kinahanglan away ang imong heavy equipment. So I think ang pinaka minimum is 1 meter. And if you already took geotechnical engineering or yes, geotechnical engineering, nana si Jay kuan, di ba, nanay failures, no? Na different types of soil failures. That is even discussed in your highway engineering, I think. Pinadiscuss mo na mo sa una, no? So let's say, for example, kani, kung na heavy loads that are concentrated at near the edges of your soil, so since naidaghang stresses or loads dinhi, possible nga na may mga weak nga mga portions dinhi sa ilawom. So possible ang collapse, no? So mo na nga, it is very important that heavy equipments and vehicles should be away from your excavation pits. And the minimum distance nga kinahanglan nga i-follow, let's say for example, kanang average nga heavy equipment dili ingon nga bugat is 1 meter away from your kanang from the edge, no? Pero 1 meter is kanang kuan pa na siya, kanang murag gipag dibitan pa na siya kay medyo duol naman gihapon. So maybe around 2 meters is the minimum safest distance away from your kuan, no? So inadequate shoring gihapon. So mo lagi ang example ganina, no, katong sa collapse of the excavation. So it is also very important nga kung mag-excavate ka, naay shoring, no, or naay support nga dili mo dahili or dili mo collapse ang imong soil. So mo na nga naay mga barriers, no? So let's say mo ni imong kuan excavation pit, no? So naay ibutang diha nga mga kanang usay tawag ana, kanang metal sheets, no? Naa diha diyan na poy murag shoring ana nga nag-ingon, no? So to support nga dili siya mo collapse ay jang weight, no? So naay mga ana nga shoring or supports to prevent kuan kanang to prevent collapse. So no access ladder. So mo po na problema sa excavation kay dili ka sagaran mag-provide og access ladder, no? Mo nay importante nga na mga access ladder para dali ra na ma-access or dali ra ka maka naog ngadto sa excavation site. And maura man siguro pod to, no? Okay. Steelworks, no scaffolds, no safety belt, helmet, safety shoes, and gloves. So mo na importante ani nga trabaho kinahanglan nga na proper nga scaffolding. The worker should wear safety belt or kaning harness, no? Should wear a hard hat, should wear safety gloves kay he is working nagtrabaho siya sa steel, no? So let's say for example nag-bend siya og mga bars, no? Kung dili ka magsuot og safety gloves sa may tabo, so naay mga pamutan imong mga kamot, no? So mo na to prevent that from happening, so it is very important to wear gloves or in cases nga init ng arong orasa, no, nag-bend siya kabilya, ang kabilya gibutang rapos init nga lugar, so inig gunit ni kabilya perting inita, no, kuna nga kinahanglan mag gloves. And also in all construction sites everyone should also wear safety shoes kay wala ka kahibaw makatunog balik ka og lansang or unsa ba, no? So it is very important. Welding and flame cutting, smoking while working is prohibited, no? Fire extinguishers should also be provided kay in case nga mag-welding ka, diyan ay nabje mga matagak sa welding, no, or na maglupad-lupad,
and then wa ka kahibaw nga ang katudeng gikatagakan sa imong kuan is a light material or na flammable nga mga substances. So it is very important nga na fire extinguisher. Ingana po ito nahitabo sa Skyway Stage 3 gihapon siguro po ito nga dihay nasunog nga part kay while they were welding na factory sa ubos no and then nasunog. So dugay na kuan. So muna it is very important nga kung naay welding or mga flame cutting the presence of fire extinguisher na adyo na dapat tapad ana kay in cases of emergencies nga naay sunog nga mahitabo no or naay mga combustion so ready na ang fire extinguisher. No goggles or gloves so in work while working kana og mag-welding or mag-flame cutting ka kinahanglan ni nga mga PPEs. No frame or cart so kinahanglan po na. Woodworking machines bawal no ang improvised machines unless na laman if you really are very familiar with your improvised machines. Gitojo na nga kanang for woodworking or kaning mga kuan kaning mga nga mga trabaho naay mga specific nga mga equipments or tools na kinahanglan gamiton because kung dili ing anang imong panggamiton or improvised ang imong mga gamit no so dili ka makahibaw sa unsay mga possible hazards or dangers nga pwede nimo ma-encounter while working on that no so mao na. No mechanical guards so it is very important also for tools, equipments, power tools, machineries nga every time nga muundang or ibutang na ang trabaho muundang na ang trabaho unya ibutang og balik sa warehouse ang kaning mga equipments na ay machine or mechanical guards ni nga mga kaning mga equipment. And ang mechanical guards also is very important no kay dili pa na ma-operate dajon if naing ana no so that helps you say tawag ani prevent or kanang makaiwas or avoid kaning mga possible nga kanang dili nimo tujuon nga maon og kalit ang kaning mga equipment so mao na. No push sticks og mao day siguro to. And then temporary electrical facilities daghan pa man day ni. Undersized service entrance, improper spacing of wires, wires installed in the scaffolds, live wires on wet floors, untaped splices. So it is very important no kani mga temporary electrical facilities nga gisecure nimo sidya no so you should secure or you should ensure nga walay gi-install nga kuan kanang wires near the scaffolds because scaffolds are the allowed scaffolds that we use today are met kaning GI pipes na and it is a good conductor of electricity and live wires no on wet floors so mo na magbantay ta ug naay mga ingana untaped splices so it is very important kung mag-splice kasi imong mga wires and the wire is or the electricity is active on that wire no ikaw nga nagtrabaho ana responsibility jud na nimo nga kinahanglan tape na nimo kay no mang-among kaslain nga wa makahibaw nga wa dinhi mo tape ang splice imong wire so mao na kargada na sa imong konsensya. PPE no so no policies in the use of PPEs so companies should have a safety and health policies no kinahanglan na nila and kinahanglan nga proper ang pag-enforce ani no so let's say for example na yung mga penalties no o masakpan ka nga dili ka magsuot og PPE sa among company if masakpan ka nga dili ka magsuot og PPE your fine is 15,000 pesos no so you really are encouraged nga kanang kinahanglan jud ka magsuot og PPE kay asa man ka mokuha 15,000 pesos unya wala pa sweldo no so mo na workers pay for their PPEs and this is so wrong no kay ang PPEs should be provided by the company and it is their responsibility as stipulated in kanang the labor laws nga kanang kuan and kaning mga OSH standards no
responsibility na sa employer nga sila mag-provide. So usa na sa mga rason nga no siguro ang uban nga mga um, kaning trabahante dili ganahan or kanang dili magsuot og PPE kay sila pa may mobayad no or sila pa mo palit no mo na nga um, dili jud sila ingo kana bang sa tawag ana kanang instead nga mupalit sila mas madyo pang di na naman mupalit no or balhin sila kanang company nga dili ka just strict ang policies with regards to kanang paggamit sa PPE. Poor compliance from workers. So mao na lagi to. Possible nga rason nga nung poor ang compliance nila is because sila ay kinahanglan mo bayad sa ilang PPE. So aside from that, no, workers feel uneasy, obstruction to the job, cannot afford to buy, baldness, and not aware of hazards. So, mo ni mga possible nga excuses no sa trabahante. Sir, kanang makabadlong ka, kanang ngano wa maka magsuot og hard hat. Na sir, sungutan lagi ko ani magsuot og hard hat lagi kay kuan kanang samok malagi sa akong kanang kuan kanang di ko feel comfortable og magtrabaho ko. Sus na jud daghang ingana no, and it is very important that you address that one and imong imo siyang lecturean regarding sa importance sa safety and health and unsa importance sa pagsuot og PPE. And aside from that, na po yung mga uban nga mga trabahante nga dili ko mosuot og hard hat sir kay mahadlok ko maupaw dya init ka jung kuan kanang adlaw no Ginoo ko unsa naman na no. So kung dili sila mo comply then kung naay mga policies ang inyong company regarding the kanang non-compliance to using PPEs, then we should apply that one, no? No orientation on the use of PPE. So most workers wala kay bawon sa paggamit, no? Particularly kanang pagsuot o kanang mga safety harness or unsa pa na nga mga kinds of PPEs. Natay mga klase-klase nga PPEs. And mo na kuan ana kanang mo na problema usahay kay ang uban nga mga trabahante especially kung bag-o pa sila or wala sila maanad magsuot og PPE dili sila kay bawon sa paggamit no. Okay, facts and figures in the construction industry. 71% of the workplaces do not have a first aid station. 72% of the workplaces do not have a trained first aid personnel. 6 out of 10 claimed that PPE were not issued to them. 17% of the surveyed companies accounted disability. 21% of these companies reported major injuries. 42% have minor injuries occurring in the surveyed job sites. Only 7 out of 10 used proper scaffolding systems. And only 2 out of 10 used lifelines. Only 10% used their safety belts. And this was sourced from kaning CMDF from the Department of Trade and Industry. So, Moni, we have the kanang okay, wala lagi sa jam. Dili makita ang picture no. Wait lang. So we have the iceberg theory no regarding the okay. So nakita naman siguro we have the iceberg theory regarding the insured and uninsured cost in construction. So muna gingon, ang mga insured costs are injury, ill health, or damage, no? Pero mo lagi nagiingon nga it is very important nga inyong ipahibaw sa inyong mga employers ang unsa important sa safety and health because dili man na sila mag-mind ana kay business lagi ang huna-hunaon. So mo na inyong ipakuan huna-huna nila nga or inyong hibaw nila nga sir ang mga uninsured costs if naay mo occur nga accidents no delay in our production or kaning mga trabaho nato. So if ever nga naay accidents nga mo occur ma-delay ta sa trabaho mo samot o kadakwatong gasto when we have delays no. So mo na possible consequences, legal costs.
Muhi naman siguro ta. Mana bay? 4 na. Dalawa. Control na. Disconnect Ay, si okay ka. Goodbye, class. Bye, sir. Tara to. Say present. If your Justin name is Olor. called. Present, sir. Leave na to, Parang eh. mati mo siguro yun, Joe. Leave na to. Justin Christian Hawa. Tol, Leave dako na. anam kadlawas, tol. Udi, Togo. My mic is off, sorry. Good afternoon, no? Na wala ko. Okay. Nawa ang internet connection din sa extension. Okay. So, muna yung mga uninsured costs, no? Legal costs, emergency supplies, cleaning up site, no? Kung na yung mga aksidente, usually naman jud na yung mga debris or sa na diha nga mga kuan kanang mga so na kalat-kalat, no? So kinahanglan nga maghinlo, no, or mag-clean up mo. So that would add up to your cost because ma-delay ang imong trabaho kay ma-focus sa pag-clean up sa site, no? Production and material damages. So ma-damage ang imong production because ma-delay man mo. Material damage kung naay mga equipment nga involved, no? So kinahanglan mo palit tabot kag bag-ong equipment kay naguba kunuhay, no? Temporary labor, mag-add ka og mag-add ka og bag-o na pong labor or temporary for the meantime kay naay mga nawa sa imong mga trabahante because mo to sila ang aksidente or ang uban nga mga trabahante na focus sa pag-clean up, no, or pag mitigate sa kadtong or pagbo sa accidents na gasto po ng investigation time, diyan na pa kay mga fines na kinahanglang bayaran sa dole, and loss of expertise, etc. So it is very important nga inyo na ipahibaw, no, or let's say for example imong employer maghuna-huna ang gihuna-huna ra ni puro ra business or whatsoever. Mo na nga say tawag ani it is very important nga you are aware already of unsay mga insured o uninsured nga mga costs if ever an accident occurs. Okay, wala naman na. Okay, so the mathematics of accidents. So accidents, no, adds to your troubles. It subtracts to your profits kay mapagasto makagdako, no? Mapunan imong mga problema kay daghan kag hunahunahon, mubayad ka sa mga penalties sa dole kay wala ka mag-comply ing ani nga mga safety practices, mubayad ka sa or na kay mga costs sa kuan kanang let's say for example namatyan kag trabahante sa aksidente, no, mubayad kag danyos or muhatag kag hinabang or kwarta for the bereaved family, no. So unsa pay daghang mga costs ana, so kani silang duha kaning adds to your troubles and subtract to your profits, no. So nag-uban na silang duha, it multiplies to your losses, no. Possibly nawad-an kag mga important nga mga trabahante or nawad-an ka og mga business opportunities because wala ka mag-follow og kaning health and safety nga practices, no. So mo na, and it divides workers from the manager. So kung problema ni sa manager, no, kamo pohon kung injo ang sayop, especially moingon nga okay ra lagi na wala problema,
ikaw hinungdan sa cause of accident, then your workers will be divided. Dili na musalig sila nimo puhon. So mo na. So if you think investing in health and safety is costly, try accident, no? So mo na, imbes nga ang say tawag na gamay ra imong gastoon or kinaunahan na nimo sa kinaunahan na ng gasto ng kuan kaning mga trainings in health and safety o kaning mga equipments in health and safety, mapadako na yun imong gasto if ever may accident ka mo occur. So it is very important nga ipatigbabaw ang health and safety sa tanan nga mga construction sites ninyo pohon, no? So I think maora man siguro to, no? So if you have questions, you may now ask that. It's already 3:58 na di ay. 2 minutes na laman before time. Okay, do you have questions? Nangatog man siguro mo. Okay, if wala na questions or wala na mo yung mga reactions regarding the discussion, no? So again, our pre-midterm exam will be next week, no? September 9 and 10. So